mo nang moingon ko nga wala na authority ang mga teachers sud sa classroom. Karong December 12, nag-post niya ang summon sa barangay pa niya matud pa sa itabuan kay ang ginikanan reklamo nganong 79 ang grado nga nadawat siyang anak. So, buta sa butan pwede na din mo reklamo ang ginikanan. Kung wa ka o yun ang ginikanan sa gigrado sa maestra. Pwede din ang ginikanan may magbuot sa grado. So, may tabuan tagaan lang sa maestra o grado nga dili tinuod. May pag mga ginikanan na lang mo tudlo. Ginikanan lang pa mo grado. Kay mura magwala ni katungod ng mga teacher mo hatag sa grado nga mao'y angay para sa bata. Pero wa man ko kabaw sa tinuod na hitabo no. Pero ang punto is kung ingani nga ang barangay mo entertain day o reklamo sa usa ka ginikanan ngadto sa maestra tungod kay ang grado sa bata gamay. Kaya sunodan Yang may tabuan mga reklamo na pod. Sa una, ang reklamo kay mga bata ni pasab sa di ka ba basa. Karon basin mga reklamo niya mo nga ngano dagko grado ang bata bisag dili ka mao. Kay mo ni may tabo lagi gitangtangan mo na tug authority mga maestra sud sa room. Mo ni resulta karon sa tuang education nga mingon ta nga di lagi ka mao atong mga bata. Nang kay kung tinuod ng mga bata, mingon man ang bata na trauma siya. Then mo apil din na ginikanan. Then sa maestra kung gusto sa maestra lang nga makato ng bata. Nya di man pwede pugson. So asa man jud mo lugar mga maestra. Ganahan ta nga makato ng mga bata kay tinud-o nato. Or ganahan ta og nindot lang nga grado bahalag dili tinuod. Sa inyong ganahan. Kaya mga maestra no ni trabaho rasad ni trabaho rasad taon Tao rasad ni.